Reels ro khai de dita gan ro. Dima hai sale de ne. Short ong gore ne de. Short by coming along. No bar se kare bile kheto wo. Huda phay huda. Tu klamani. Sele ko ang ko yung ko ka hali jo pa. Tetar sini. Ni dita gan no. Yung ho ko da sa ko ni na. Tut dah jago. Tum klamani utte bo. Ko bo to wa cha do ko ni ta ka. Ah. Hindi na ako kasala ka. Hindi, ako. May mas lang sa'yo. Chala. Futki mara hai na alam dai. Kapag tungtong sila. Mara wati phali ya. Over hai ke tung mani. Tungman, hapong tungtong. No, talaga. Mas lang sa'yo. Masra nani kari ke. 가오 카디 시리. 얼어 카디. 다리고 걸어 카디.